A day in my life asa manubo nga nakaabot sa Middle East. Kayod gyuday for today's video mga higala. Ni ako diri sa usa ka park sa Middle East. As you can see wala kay tao tungod kay wala gyoy ganahan maglakaw-lakaw tungod sa katugnaw sa panahon tungod kay winter time. Tanawa taon kaloy taon sa iring nagluya na talon. Pero laban lang ming permanente ming. So ako ituyok ang kamera. So mao ni ang kagwapa sa ilahang park diri karon sa Middle East. O kung kinsa to nakahibalog asa ni nga lugar, comment mo guys kung asa ni nga lugar diri sa Middle East. Di ba unsa siya kagwapa nga lugar? Mao ni ang park nila diri. Wala kay tao kay tugnaw kaayo guys.